Matod sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo sa to nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Nya pag-abot sa ebanghelyo mi ingon si Hesus nganhi sa iyang mga kaning pinaagi aning ebanghelyo ni sa pista ni San Bernabe nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Mao ni ang kaluwasan, murag package sa kaluwasan nga gusto ni Hesus mahitabo sa kalibutan isip katumanan sa atong pangandoy sa Salmo nga ang Ginoo nagpadayag sa iyang sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Unya kinsa may iyang gihimong manluluwas ang mga tao nga andam mobiya sa tanan. Matod pa niya diri, ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw mo pagdalag puntil. Ayaw mo pagdala o ilisan. Kuan kayo no, kanang lahi kayo sa pamaagis kalibutan kay kung gusto tang muluwas dinhis kalibutan, pananglitan masakiton. Gusto kang maayo ang masakiton, kinahanglan daghan jud kag kwarta kay imo man ang patambalan, dadon man sa ospital, dagko kayog bayad sa ospital oy. Labi nag-operahan ang imong masakiton, basta lagi partig yung dagko ag bayad. Pero ang imong Kristo diri ayuha ang masakiton pero ay mo pagdag kwarta. Pwede di ayuhon ang masakiton, way kwartahay. Panahong Kristo, ang mga bakol, ang mga amang, mga buta, mga bungol, mga sanlahon, mga giyawaan, nangaayo, way gamit-gamit kwarta. Nya, pwede pa ni karon, dili na. Hindi man mo maningog. Pwede, dili. Ginitingog ko. Sa ato pa, digin mo mo to din. Pwede no? Dili na pwede sa ato pa ni hupas na ning gahoms Ginoo karon. Mao na dili na pwede. Nga naman, ang ato godrong gisaligan nga maoy muluwas nato, dili naman ang Ginoo, kundili ang mga binuhat sa Ginoo. Una, musalig tas mga tao nga dato, gamhanan, dagko og mga authority. Anha ta mulaom nga kini sila makaluwas. Nya ra ba baligtad kasagaran aning mga tawhana dili muluwas, motiwas nato. Imbis mangita ka og imong kaugalingnan nga balay, ilugo na ginong imong yuta kay wa man sad moy kaligunan nga papilis niya dato man kaayo. Koralo na gid Hinuon na diha, no trespassing private property. Imbis nga maluwas ka kay wa kay kwarta, paluno na ginoon ka, lending, butangan pag yun og interes na, nisamot na yun. Gadoble na yun atong kaproblema. So kinsa man day ang tinuod nga makaluwas kalibutan? Ang mga tao nga sama nila ni San Bernabe, sama nila sa mga apostoles, nga wa mangandoy og butang, gahom, dungog, wa gani mangandoy og taas nga kinabuhi. Okay ra gyud mamatay anytime. Kini mo ay manluluwas. Dili ang kana mga tao nga kusog kaayong mo higugma og kwarta, gahom, authority, dungog, mga kanibang gitawag na to bag influence sa katilingban. Mao na magbantay ta ani. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang pagsangyaw nila ni Bernabe.
mga tao nga gipili sa Espiritu Santo. Ang gabuot sa ilang kinabuhi ang Espiritu Santo. Diri sila ning dapita nagpundok, kalitlag abot ang Espiritu Santo, ipadala ni sila ngadto na sa laing lugar. Ana, kami bitang mga pari, mao man ay among role. Ibutang mi aning parokyaha. Ikasunod na sad, depende sa Espiritu Santo, pinaagi sa authority sa obispo, ipadala na pod miglain. Una, di gid mi kinahanglang mohigugma sa usa ka lugar, usa ka balay, usa ka ang tawag nato bag pribilehiyo sa kalibutan. Ang amo ra gyung higugmaon aron mi mahimong makaluwas mao ang sugo sa Ginoo. Abisag sa inyong balay, testingi sa inyong balay suway naghigugma ang imong plato. Tanawa, manghugas ng imong anak, mabuak ng plato sa may buhaton, kasabaan ng anak. Usahay pag-iuban, latoson pag yun, gadanghag ka, mahal ra ba kayo ng platuha, karaan kayo na, gikan pa na sa akong ginikanan, imo lang gibuak ng panuwaya ka, gadanghag na ng naong nimo, anaon? Ade tinaon. Pero wa ka mahigog magbutang, nya nang hugas taos plato imong anak, nga, wa say kayo klaro, nabuhian, nabuak, sa may imong buhaton, imo ra hipuson. Ano ra nimo wa ka masama day, wa ra man ay salamat in town. Ay kaugma baso na say mabuak, na imo na sang hipuson na. Sunod na mingon na imong anak, mawa na ihugasan. Siya nga naman siya, hurot na magkabuak. Palit na sa kag plastic, imong ihatag. Sige day, kaniday, kay og mahog ni, muuntol raman di naman ni mabuak. Di, wa gyud way gubot. Wa. Di ba? Sige kana, sa butang pa lang nang naa. At istingi ko no be, nahigugma kas imong bana. Asawa ka, nahigugma ka sa imong bana. Nya, nakita ni mo imong bana to ay giagbay-agbayan nga babae mo buo kay short. Unsa may imong bation? Mina ko, mura kag himungaan, lab ka na, animal ka, perti na kung tinarong ni mong buanga ka, ikaw din ni, magsige din kag himo din ni mong binuang. Suko sa tong imong bana, kay dipinsahan man to niya iyang kaugalingon. Pero wa ka mahigugma sa imong bana, pero ang imong gihigugma ang Ginoo nga nagsugo, higugmaa ang imong bana, ikakita nimo, ay Lord, kasakit ani akong gibati, na may giagbay-agbayan akong bana, unsa may akong buhaton ani Lord. Mutsugo ra na nimong Ginoo nga kana imong bana, klaro kay na wa na ginakauyo nimo, pero higugmaa lang na, nya sala mo na iyang gibuhat, pasaylo alang ayaw gyud kasuko, kay masuko ka, matakdan ka sa iyang sala. Wa na, dali ka maka-resolve, maingon din ka, sus, kaniya kong bana, wa na ginikauyo na ako. Pero sige lang Lord, bahalag sakit, punungan ko yun kay total, sa kasakit man o sa kalipay, hangtod ang kamatayon mo, bulag ka na mo. Di ba na? Tapos na ang laban. Di ba? Wagi problema. Parehas sa na mo mga pare, nanglitan, wa na gid may kolekta. Ingon ani, mingaw kayo, wa gid kolekta. Batay Lord, alkansi kita ni Lord ang ginawa. Sagdi lang God kay ug mamatay ka adto magitas langit mag-abot. Maubitan ang wa kay asawa, wa sad kay mga butang, mo nang poverty, chastity ug obedience imong kinabuhi kay di man na mag-agad og kolekta. Ang mag-agad ana pari ka. Mo na kami bahalag sakit, may ngoragin mi bitaw Lord, matuman gyud ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mo na itudlo sa uban. Ako sad musingit sa kong gamay ko nya Lord, gamay kay halin ang salat. Mana sagdi lang kay og di sa namahalin, di ka kapatukod sa imong mga tukuron dia simbahan. Sila ra sanay mag-antos. Sa may labot ni mong kwaon naman ti kadiha, mga 3 ka tuig, 4 ka tuig ikan karon, 12 dugay, awa na kadiha ay nakabalaka anak. Manghingoy-ab na lang pila ka hingoy-ab, wa na kadiha. Ila na sa nang problema sa gasunod. Sakto tinuod no. Amo na sige la jud kog baligya.
Gahapon gani, gamay kayong halin. 74 itong halin gahapon. Pero sige lang ato gyapon pakpakan be ang halin gahapon. Oh, so balag 74. 7,000 naman sa 95 atong total halin. Oh, so naman giniog. Di lang kita mga matay, mga 5 ka buwan gikan karon siya ro sa di ni mahurot, no? Di pa sa tingin mo mga matay og 5 ka buwan, no? Di pa sa tingin ko mabalhin din mga 5 ka buwan, pero mamatay ko karong gabi awa na balhin ako puyo ani. Pero ang importante dili ang atong achievements, kung dili ang atong persistence sa atong pagtuman sa gustos Ginoo nga ipabuhat nato. Wa gyud mangandoy ang Ginoo nga permitang successful, ang iya lang gyud nakanunay tang faithful. Makanunayon ta sa atong commitment ngadto kaniya. Manindog